Ninyo tanan mga bay, syempre ako ang inyong inday kabkab nga aniya karon sa akong paborito nga istasyon, ang istasyon dinhi sa akong kusina in tawan kay kini lamang ang mga luna nga hilayo sa kuang mga agalon. Aron dili ko nila madunggan sa akong mga sibya, akong mga bradyo bandilyo dinhi sa kahanginan. Daghang kayong salamat sa tanang mga nagpangga kanako, labaw na sa tanan sa Inday Kabkab, sa naggamugna sa Inday Kabkab o sa mga admin nga nitabang kanako alang sa kalambuan sa atong payag nga Inday Kabkab. Labaw sa tanan kaninyong mga katawhan nga maoy nagdala kanako ngadto ibabaw sa buntod aron akong mapakuyanap kaninyo ang kahayag nga bisan pa man sa mga problema sa mga pagsulay nga atong nahiaguman sa matag usa kanunay gihapon ta nga magpadayon ug madasigon og labaw sa tanan malaumon nga maabot ra ang adlaw nga tanan natong pangandoy sa atong kinabuhi labi na sa atong mga tagsa-tagsa ka pamilya atong mahatag o makabot. Daghang salamat sa ninyong tanan mga bay, sa tanan ninyong mga suporta o inyong paghigugma. Ako si Inday Kabkab nga karon mao na si Rosalinda. Bitaw daghan kay salamat ako lamang ipaabot kaninyo ang akong tumang kalipay nga akong gibati karon nga gikan sa usa ka instrumento sa Ginoo nga iyang gipadala karong adlaw aron bation og kalipay ang nikaging kong kasing-kasing. Ang gorap siya. So daghang kay salamat diay sa 88.9 Love FM Kabarkadas. Daghang kay salamat sa instrumento nga gipadala karon nga gikan sa 88.9 Love FM Kabarkadas. Hello ninyo tanan din ha. Hello sa tanang DJ diha nga sila DJ Papa Jeff, si DJ Papa Azume, hello. Og kay DJ Maldita, kay DJ Ferry, hello ninyo tanan. Og ingon man usab kay DJ Papa Ram og kay DJ Ann og labaw sa tanan ang DJ nga maoy nagpaabot sa mga bulawanong pulong dinhi kanako karong adlaw. Walay lain kundi si DJ Mami Rich. Hello DJ Mami Rich, daghang kay salamat ha sa imong nga bulawanong pulong karong adlaw nga naghatag kini og dakong kalipay sa akong kasing-kasing nga karong mga panahona sama sa akong gimensahe kanimo nga grabe kakusog ang pitik-pitik ning akong dughan murag kubagong. Daghang salamat bay sa imong pagpaabot sa imong mensahe karong adlaw. Gusto lang nako ipaabot ang akong panimbaya kang Mama Ferry o kang Ate Lynn sa inyong pagsaulog sa inyong adlaw na tawhan. Karong adlaw ako nang hinaot timos nga nangaliya nga unta tagaan pa kamo og nga unta ang kalipay, ang gugma, kalinaw og kaangayan maghari sa matag usa kaninyo ingon man usab sa inyong tibuok banay og hinaot nga hatagan pa kamo og daghan pang grasya sa inyong kinabuhi og daghan pang mga katuigan aron lamang inyong makaplagan ang inyong dugay na kaayay pangandoy nga mga kasulbaran sa mga inyong mga gipangandoy sa kinabuhi asa naman ko ato Daghang salamat yung tanan og usa sa pinaka maayong balita nga akong nadawat karon kay gikan kang Mami Rich mao ang award nga ilaha nga ihatag dinhi kanako nga wala nako kung sa Tagalog pa isang karangalan na hindi ko inaasahan ang award nga gitawag og People Choice kung laway lagpot People Choice Funniest Social Media Award. Uy, daghang salamat. Grabe gyud akong kalipay karong adlaw no akong dughan murag bitaw katong nalaban first sight bitaw murag katong gibati bitaw nga basta mo to unang pag-ibig.
Daghang kayong salamat yung tanan. Diyos, mura to nga akong ipaabot kaninyo. Ang labas tanan sa akong mga followers ay nakabkab. Dako ako pasalamat kinyo kay tungod kamo ang nagtuklod kanako ngadto sa ngadto sa kaayuhan. Daghang ay salamat bisan pa man sa tanang mga pagsulay sa kinabuhi ani agyapon ta padayon madasigon ug malaumon. Og siguro mao na siguro ni ang unsa ni ang gasa nga ang pinakadakong gasa nga gihatag kanako sa tong labaw nga makagagawom sa tanan ang kanunay nga kanunay magpakuyanap kaninyo sa mga pulong nga dugang aron dugang magdasig sa matag usa kaninyo. So daghang salamat kaninyo tanan, di nilang kukutob. Gusto lang nako ipabalo kaninyo ang nga aduna kuno koy award nga madawat ug dili na mahitabo kung dili tungod sa inyong mga suporta. So daghang salamat ug padayon lang tas mga maayong tumong ning kalibutan na. Basta kabawtas tong kagalingon nga wala tay nahimong dautan. Ug kay balutas tong kagalingon nga nakatabang ta sa atong mga isig katawag isig kaingon kay mao man gina akong tumong kay kahibaw ko ug unsay kinabuhi sa usa ka OFW, kabalo ko ug unsay mga pagbati sa usa ka OFW. Mao ni nga ang ako ang mga pamaagi karon ano kay lako nako maagi karon nga tanan ako mga sakripisyo, tanan ako mga kasakit sa akong kinabuhi. Ako ang himong inspirasyon para magdasig kaniyong tanan. Daghang salamat og maayong adlaw kanatong tanan.